Oy, familiar ka ng Nike nga sapatos? Nike. Kanang ginasuot nato ba? Asa na siya gikan o kisay nagtukod ni ana? Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Katong 1962 na iso ka athlete ba dito sa University of Oregon sa Amerika. Siya si Phil Knight. So kani si Phil Knight, athlete ni siya. Then member siya sa track and field dito sa ilahang university. Then kini siya si Phil Knight na pud ni siya gitawag nga coach, pinakagahi nga coach dito sa ilahang university. Kana si Bill Bowerman. So sa una katong athlete pa si Phil Knight, yang napansin ba na daw mga kamera sa una, mga kamera ba mga digicam nasikat sa una pero kini nawala or na-absent sa mga kamera nga gikan sa Japan. So yung napansin na what if ka magkuha po siya mga sapatos dito sa Japan. Kay katong nga time 1962 ang sikat ato ng mga kumpanya kung sapatos isgutan kay ang Adidas man ug Puma. So kaya si Phil Knight athlete man siya, so na siya hilig or na siya passion sa kanang gitawag nga mga sapatos. So mao to pag graduate niya ito siya Japan. Nakigistorya siya sa mga tag-iya, mga sapatosan dito So kung atong nakita si Phil Knight, grabe kaayo ka porsigido. Bisag bago pang graduate, is na siya lakas ng loob maadto sa Japan, makigistorya og mga tag-iya, mga negosyante, labi na sa mga tag-iya sa mga sapatos. So niadto siya sa Japan, particularly dito sa Kobe, Japan. O dito nakita niya tong tindahan dito sa sapatos. Ang tawag ato is Onitsuka Tiger. Kung familiar man ang Onitsuka Tiger, buhi pa na siya hantud karon. Pero kahibaw ba ka, kanang Onitsuka Tiger na sapatos, mauna, ang unang sapatos nga gibaligya ni Phil Knight. Yung gibuhat ani, nag-istorya siya sa tag-iya dito sa Onitsuka Tiger na tindahan. O niingon siya nga kung pwede ba, mahimo siyang distributor atong sapatos. Meaning, atong mga sapatos dito, magpalit siya, then iyang ibaligya dito sa Amerika, dito sa Oregon. So katong nag-meeting na si Phil Knight o katong tag-iya sa Onitsuka Tiger na sapatos, ipangutana siya kung unsay pangalan sa imuhang kumpanya sa Amerika. Nangutana tong tag-iya. So nitubag pod si Phil Knight og Blue Ribbon Sports or BRS. So katong nga time wala pa Nike no. Ang tawag pa sa kumpanya ni Phil Knight is Blue Ribbon Sports. So mo to nagkasundo sila katong tag-iya sa Onitsuka Tiger na sapatos dito sa Japan og si Phil Knight. Ug katong 1963 is niabot na mga order ni Phil Knight sa Amerika gikan sa Japan. Ug mao to katong mga Onitsuka Tiger na mga sapatos. Ug kato gisugdan og baligya ni Phil Knight dito sa Amerika, dito sa Oregon. So niadto siya sa mga lugar na may mga athlete no, particularly kato yung sports bitaw, track and field. So dito siya nag-start ug baligya atong Onitsuka Tiger na mga sapatos. Pero wala pa kayo ni siya ni patok. Mao tong niduol siya sa iyang coach sa una katong isa ka gahi kayo nga coach ba. Tong giingon gaina si Bill Bowerman. So nag-istorya sa dito, nagpatabang siya kung unsaon pagbaligya or mga strategy para dali ra mahalin or mopatok tong iyang sapatos nga Onitsuka Tiger nga gikan sa Japan. Ug mo to nagkasundo silang duha, si Phil Knight ug iyang coach, nagkasundo sila, magpartner sila sa usa ka negosyo. So nahimo silang kasosyo sa ilang negosyo which is sapatos. So mo to nagkasundo sila, mag-invest sila og $500 para makaangkat na pod or makakuha na pod og additional ng sapatos dito sa Japan which is Onitsuka Tiger gihapon na mga sapatos. Ug katong 1964 no, di ba nagpartner na sila is nangabot na pod ang mga stock gikan dito sa Japan. Abot na sa Amerika sa Oregon. Ug dito ilang gitabangan nagbaligya ang sapatos no katong Onitsuka Tiger ug nagbuhat sila mga strategy, mga technique kung unsaon ni siya pagbaligya og dali o kana pong dali ra pud siya mahalin og mupatok sa mga tao labi na sa mga athletes kay ilang target market ato is mga atleta man. Fortunately no, ni boom ilang negosyo mao nang naka-hire na sila og usa ka empleyado. Ang pinakauna nila nga empleyado nga gikuha para mo tabang sa ilaha is si Jeff Johnson. So si Jeff Johnson mao ni sila ang gitawag nila nga salesman sa ilahang Blue Ribbon Sports. Paglabay sa mga pila ka panahon, nagtukod na po sila Phil Knight o Bill Bowerman og tindahan dito sa Santa Monica sa California. First store nila. Ilang tinda, mga sapatos na pero katong mga sapatos is gikan paghihapon sa Japan, katong Onitsuka Tiger. So duha ni sila no, si Phil Knight o si Bill Bowerman. Si Phil Knight, siya ang nagpadagan sa negosyo o si Bill Bowerman, siya ang nag-innovate, siya ang nagabuhat og mga technique, bagong strategy para molambo ilahang negosyo. Innovator bali si Bill Bowerman. Ug katong 1971, di ba na sila first nga employee si Jeff Johnson. Si Jeff Johnson ang hinungdan nganong nay Nike nga pangalan karon no. Si Jeff Johnson ang nagsuggest ila Phil Knight og ni Bill Bowerman na kato ilang pangalan nga Blue Ribbon Store is alisdan og pangalan nga Nike. Ug kini gidawat pod ni Bill Bowerman og ni Phil Knight. Mo nang karon na natay gitawag na Nike or Nike na brand na sapatos na atong ginasuot. So mo to nakauna sa Nike si Phil Knight pero nakauna sa pangalan og ni suggest sa iya is katong iyang pinakaunang empleyado na si Jeff Johnson.
So niadto pod sila Phil Knight ug Bill Bowerman dito sa usa ka eskwelahan sa Portland, no? Katong Portland State University. In which na sila giadto dito nga usa ka graphic designer nga usa ka estudyante nga ilang gibayaran nga magbuhat og logo sa ilaha. Manang karon ang logo nato makita sa Nike is kanang check bitaw. Ang nagbuhat ana is usa ra ka estudyante, graphic design student dito sa Portland State University. Siya si Caroline Davidson. So katong 1989 ang Nike na ang pinakadako nga sportwear company sa Amerika. Grabe ang pag-expand, grabe ang pag-boom sa Nike. Sa partnership ni Bill Bowerman ug ang katong nakauna jud nga si Phil Knight. Buhat sila slogan, no? Ang slogan nila, ang tagline nila nga mao ini patok og higugma sa mga tawo karon og himog inspiration is kanang gitawag na just do it. Nakita niyo sa mga advertise nga Nike, just do it. So kana ilang tagline. In which gwapo po kaayo, ma-inspired po ta. So ang Nike nakuha po ng mga athlete, pareha nila Michael Jordan, LeBron James, Roger Federer, Tiger Woods ug uban pa ng mga sikat na athlete para mag-endorse o himuon nila brand ambassador sa ilang kumpanya o sa ilang sapatos nga Nike. Manang karon ang Nike grabe na kayo kasikat bisag asa kamo adto na tindahan, nadyoy baligya nga Nike. So unta na tay makuha nga lesson dito no sa istorya sa Nike. Number 1 ana is kanang ilang tagline nga just do it. Kung na kay gusto buhaton, buhat lang jud. Basta lang dili lang dautan. Magamay man na or magdako, kung na kay plano o na kay mga dream, sugdi na dayon. Just do it. Karon dayon og ayo na ipa ugma. Sige kana lang sa atong vlog karon no. Salamat kay sa pagtanaw og bye. Follow for more.